atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Og samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa kamainiton gayon ang iyang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. O Maria, inahan sa kahayag, tabangi ang tanang mga tao nga nakasinati og law nga kamingaw ni ining panahona. Hatagi sila og kasiguruan nga sila mga anak sa usa ka maluluy-on nga amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Amahan namo sa mga adlaw, ihapa ka namo karong adlaw, o sa iyo kami sa among mga sala. Ingula ka sa iyo kami sa mga kasalanan namo, o dili mo kami dira sa usulay, hinunuan mo sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan mag-usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga kasala, karon sa oras sa among pagkamatay.
o sa Anak, o sa Espiritu Santo. O Jesus ko, ang ikaduhang misteryo sa kasakit, ang paggaib o paghampak sa atong Ginoo sa usa ka haliki. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. O Maria, inahan sa kaisog, among gisalig kanimo ang tanang mga tao nga nakasinati sa inhostisya. Hatagi sila og kusog sa paglaom, alang sa usa ka makiangayon ug panag-igsuunay nga kalibutan. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan luwasa kami sa darotan. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga makasasala, karon
karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, higampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong ni Jesus sa purong-purong nga tulukon. Og naghimo silang korona gikan sa mga sangang tulukon og gipahaong nila kini sa iyang ulo. O Maria, inahan sa kaluoy, nag-ampo kami sa tanang inahan nga nag-antos tungod sa sakit o pagkawala sa ilang anak. Hatagi sila sa kaisog sa gugma nga walay katapusan. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuma ng imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan mo usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ilang mo kami nga masasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ilang mo kami nga masasala, karon sa oras sa among namatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga
sa tiyan mo mas Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o mulahan ng usab ang bunga sa tiyan mo mas Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o mulahan man usab ang bunga sa tiyan mo mas Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o mulahan man usab ang bunga sa tiyan mo mas Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o mulahan man usab ang bunga sa tiyan mo mas Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o mulahan man usab ang bunga sa tiyan mo mas Jesus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Mulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ang ikaupat na misteryo sa kasakit, ang pagpas-an ni Jesus sa krus, paingon sa bukid sa Kalbaryo. Tungod ni ini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala si Jesus, migula siya nga nagpas-an sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag dapit sa Calavera. Sa Hebreo, kinganlan kini Golgotha. O Maria, nga nahibaw unsaon pagsabot o paghupay sa kasing-kasing sa tao. Tabangi kami sa pagpas-an sa krus, uban sa gugma, ug dili sa pagsira sa among kaugalingon sa walay pagsalig. Apan himua nga magpuyo kami sa pagkamatarong o panaghiusa. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaliwa kami sa among mga sala. Ingon nga
Pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuan mo sa kami sa daotan. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Higampo mo kami nga mga makasasala. Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang kagilansan
o pagkamatay sa krus sa ating Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, o sa kinun-an nga iyang gimahal na nagparugito, miingon siya sa iyang inahan, "Bakay, sila ang imong anak." Unya, miingon siya sa kinun-an, "Sila ang imong inahan." Sukad ni Adto, gidala sa tinun-an si Maria, aron dito na mupuyog sa iyang balay. Kuman makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Unya, miduko siya ug namatay. O Maria, ibubo ngadto sa simbahan ang pagkamakadanayon sa gugma, taliwala sa kalisod. Nga kami sa imong Maghimaya pa Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, inamuo kami nga mga kasalanan, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya pa Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, inamuo kami nga mga kasalanan, karon sa oras sa among pagkamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Oras sa among pagkamatay. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugan karon sa gihapon, ug sa mga katuligan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impierno, ug ladaan ang mga alak sa purgatorio, ngadto sa langit, itinalayan kayo ngadto mga alinahawan sa imong kaluoy ug banataw. Amen.
misteryo sa himaya. Ang unang misteryo sa himaya, ang mahimayaong pagkabanhaw sa atong Ginoo. Uban ang anghel, miingon ang mga babae, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala siya dinhi, labanaw siya, sumala gayud sa iyang gingon. O Maria, inahan sa kalipay, itubog nga kami mga himong mga saksi sa maayong balita o malipayon kanunay sa paglaom nga makaambit sa bangkete sa kinabuhi. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo ang naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Kaya inahan ka sa Diyos, ikampo mo kaming mga makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, og sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.